we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Lunes na! Let's start the week right. So galaw-galaw na. Attorney Resi, good morning! Maayong butag subside sa tanan natong mga kapuso all over Mindanao. Naku say mas bet gyud na ako na mas magkiay-kiay karong buntaga kay Miss Universe Fever is on na. Kaya naman mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka pageant vlogger na si Carl Sobrecari. Wow, Attorney Resi, atangan kagid na unya. Samtang mga kapuso, atong mahinabi ang director sa Bridging Hopes and Opportunity Linkages Initiative nga nakadawat sa Best Zine Award sa Mindanao and ASEAN Children's Literary Festival. Walay lain kundi si Prime Ragandang. Ug sa best of naman atong makachikahan ang singer/comedian na si Denise Barbacena. May bundag Denise and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag! Hello, hello! Mabuti po. And I'm glad to see you all again. And I'm back. Ayan. We're so happy to see you here. Ba't ang ganda mo ngayong umaga? Ano ang sekreto ng ganda mo ngayon? Ay. Kaya 1 hour po na preparation. Yun po ang sekreto. Akala namin you woke up like that ibang klase. Yun po talaga. Oo. But of course, Denise, ngayong umaga, it's all about Bubble Gang. Can you recall ba your first episode with Bubble Gang? Honestly, hindi ko na po ma-remember yung very, very first kung ano po yung una talagang episode na nakasali ako eh. But I can still remember the very first, mga few weeks, yung mga first year ko, and parang bagets na bagets yung feeling eh. Parang hindi mo alam na ano ba itong nangyayari. Yung parang ginagawa mo lang siya. Kasi nag-start po ako sa Bubble Gang, I was, parang 18, 19, parang gano'n. Ngayon po, wag na nating alamin kung ilan. Oo, okay lang. Pero paano mo ba nakagaanan naman ng loob yung the rest ng stars ng Bubble Gang? I guess parang wala naman po akong choice. Joke lang. Alam niyo naman tayo mapalabiro. Hindi naman po mahirap kasi talagang puro nagkakasiyahan lang po kami lahat doon yung mga cast. Parang ang hirap naman na nagpapatawa kami pero very, parang like kaming galit or in a bad mood. So, madali kang makarelate sa kanila kasi we're all just having fun doing what we love to do, and that is making people happy and laugh. Right. So, madali lang naman. Correct. At ngayon nga, 26 years na ang Bubble Gang. How do you feel na kasama ka dun sa celebration na yon? Oo nga po, 26 years mga kapuso, full-grown adult na kumbaga kung isang tao ang Bubble Gang. Pero ito pong celebration namin is our 25th anniversary celebration kasi nga last year po, di ba, unfortunately, we were all in parang lockdown, so hindi tayo nakapaghanda. Pero ngayon, on our 26th year, celebrating our 25th anniversary, nothing really new, walang nagbago, very excited pa rin, very happy, very grateful. It's always the fresh new feeling na parang kakasali ko lang, parang ganun. Right. Ano ba sa tingin mo din, Denise, yung sikreto ng longevity naman ng show? I think because we are all having fun. Yun lang po siguro talaga yun eh. Kasi if you love what you do and you're having fun doing it, parang kahit anong dumating na challenges, magta-triumph kayo as a team. And of course,
yung creative team then behind the show, diba? Like sila Kuya Bitoy, the whole staff, and the production team. What makes the show run for a long time. Pero I can say na parang yun nga, we're all having fun, kaya madali lang, magaan yung trabaho, parang gano'n. Oo nga eh. Ito Denise, syempre kaka-celebrate lang nga ng 26th anniversary, as you said, 25th din na anniversary celebration ng Bubble Gang. Ano ang mensahe mo sa lahat ng mga sumusuporta ng inyong show for the past years? Mga kapuso, maraming salamat po sa suporta nyo over the past 26 years na nasa ere po ang Bubble Gang. Hindi po aabot yung show ng ganito katagal kung hindi po sa suporta at pagmamahal ninyo. Sana po patuloy kayong makakuha ng kasiyahan, ng comfort sa Bubble Gang dahil talaga naman pong our only goal is to make you happy, your daily life happy. Kahit tuwing Biyernes ng gabi, tumawa tayo, no? Ayun po. Right. At sa lahat na ating mga kapuso dito sa Mindanao, ano din ang message of hope and inspiration mo naman sa kanila, Denise? And at the same time, invite them also to follow you in all of your social media accounts. Mga kapuso po namin dyan sa Mindanao, miss na po namin kayong lahat na makasama talaga face to face, makabanding kayo, no? Talagang yung mga regional shows natin nakakamiss po. Pero konting kapit pa po, talagang nowhere to go but up, and things will be better for the coming days. Kapit lang po tayo at talagang mapapabuti pa po yung sitwasyon. Huwag po tayong susuko. Nandito po kami lahat. Nandito po, tulungan po tayo sa lahat ng bagay. And yes, dasal, and mag-iingat po kayo palagi, no? May mga protocols pa rin po tayong dapat sundin. Ayan. Nood po kayo ng mga shows ko and the rest of the gang, and malalaman niyo po yung mga shows ko. Ina-upload ko po yan sa social media accounts ko, Denise Barbacena. Ayan. Follow niyo po ako sa TikTok, Facebook, Instagram, and Twitter. Ayun. Thank you very much, Denise, for joining us this morning sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat. Always a fun time with you guys. Thank you. I hope next time in person na. Yes. Stay safe. Thank you. Tutok lang mo mga kapuso kay Mobalik Pang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong isgutan ang awarded life-changing book nga mga hinawas sa kalisod. Bag-uhay lamang kini nakadaog sa Best Zine Award sa First Mindanao and ASEAN Children's Literary Festival. Gawas niya na, sayron sab nato ang mga butang nga pwedeng matun-an sa maong obra. Alang niya na atong makauban si Sir Prime Ragandang, ang director sa Bridging Hopes and Opportunity Linkages Initiative Conboli. Sir Prime, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man ka? Mayong buntag sa atong mga kapusong Mindanaon. Mayong buntag kanimo Cyril. Sir Prime, unang-una, congratulations sa inyong kadaugan nga nakabot. Pero sir, kamusta ba ang inyong gibati karon nga giila ang inyuhang obra? Salamat kayo ana Cyril. Nalipay kayo og wala mi magdahom nga makadaog makakuha adto nga pasidungog. Apan ang kalipay dili lamang sa ako, apan sa akong mga kauban sa maong libro kay kuan man kadto siya say 21 ka mga istorya sa kinabuhi sa mga Mindanawan nga nahawas gikan sa kalisod. So 21 ka mga writers, kami lang ang murang nagtapok adto nga mga istorya nga nahimong libro. And of course, dako kay sa nga kalipay dili lamang sa amo nga mga magsusulat, apan sa mga bata ug sa mga youth nga nakabasa ni adto kay sila po nahimong kabahin sa kalampusan. Sir Prime, ang inyuhang libro nga mga hinawas sa kalisod, lantaw nimo, unsa ba ang nakayunik sa maong obra nga nakadaog manggayod kini? Nahibulong pod kayo mi kay simple magi kayo ang libro. Number 1, binisaya siya. So meaning kung ikaw Bisaya, yanong lungsuranon, di ka na maglisod pagpangita sa unsay meaning ana kay binisaya. Number 2 is that siguro ang nakapayunik sa iya mao nga kinabuhi siya sa mga yano nga mga tao nga na maligyag isda, na maligyag kahoy, mga estudyante nga tulas Amerika karon pero sa una gapamaligya og puto dinhi sa Mindanao, mga tao nga nagtsinilas og pulos wala, mga tao nga pertigyud ka pobre.
siguro usa na siya sa nakapayunit kay mura bitaw og libro siya nga naghatag og story lang siya nga normal nga story pero real life nga mga stories. Sir Prime, nasayra nato no nga gikan sa nagkadaiyang tawo ang mga storya sulod sa maong libro. So sir, unsa ba mga challenges sa inyong pagtapok sa mga storya hantod sa na-publish kini? So, nindot kay nga question sa abi mo. Labi na kay namugna kini siya nga una nga plano. I first thought about it sa Marso 2020 at the height of COVID-19. Wala ay kayo sa balay, walay buhaton, nagahimo ako thesis. So, kung maraglaay man din, dugay na kini siya nga plano, nalugaran lang yun. So yung kung saan ko man pagkuha sa mga contributors, of course, at abang sa social media, gibutang ko sa Facebook nga calling for contributors sa gustong mo share sa ilang hinawa sa kalisod na kinabuhi. Kuy mo tukag sa dili, daghan kayo ang mga respond. Automatic, daghan kayo ang mga respond. And then, of course, ang nahimong challenge is that dili kami makakita physically tungod sa mobility restriction, no? Dili makakita kay COVID man lagi. So, ang tanan ginamo nga transaction with the contributors is online lang gyud, online. But challenging siya tungod kay ang amo maging plano nga himuon siya nga binisaya. Challenging siya dili sayon tungod kay imo mang bansay-bansayon kung saon nga dunay connection ang mga different nga mga stories. O ang lisod pagikayo sa adlaw pagid sa pagprint na ang libro dili makalusot sa usa ka city kay walay bus kay COVID. Lisod gyud kayo gikan sa pagsugod sa katapusan, but happily pag-abot sa September na launch gid ang maong libro. Unsa-unsa pud ba ang mga mensahe o leksyon nga anaa sa maong libro, Sir Prime, nga bot ninyong makatch up sa inyong mga readers? Kuan siguro say duha ka punto ang gusto natong ihatag sa mga magbabasa, labi na sa mga bata. Number 1, nga dili sayop ang mangandoy. Nga dunay paglaom kung mangandoy. At kung basahon nila gikan sa una hangtod sa tumoy sa mga libro, makita nila nga kining 21 ka mga istorya sa kinabuhi, mga istorya sa kapobrehon, nga bisan sa kapobrehon nangandoy o nga sa ilang pagpangandoy nakapot nila ang kalampusan o nahawas gid sila sa kalisod. Ang number 2 nga lesson nato is kana bitaw ang taliwala sa ka-negative sa kalibutan. Taliwala sa daghang mga pagsulay sa kalibutan. Kini nga mga istorya is maka-inspire ba, makadasig sa ila. Taliwala sa problema sa COVID, problema sa walay trabaho. So makahatag siya og inspiration. Ilabi na sa atong mga kabataan nato nga nagsugod pa pagpaningkamot. Sir Prime, karong buntaga, unsa ba imong mensahe ngadto sa itong mga kapuso, labi na sa mga naglantaw kanato karon? Salamat, Sai. Mga kapusong Mindanawan. Nalapit tulo siguro kabutang nga ingon. Number 1, ang tao nga magbasa mas mopuyo og taas sa kinabuhi. I mean, daghan kag matun-an more than sa tuig nga imo puy-an sa kalibutan. Number 2, gid siguro is kanaang ang atong i-encourage nga batagaan og panahon kanunay labi na karon sa pandemic nga dunay panahon ang mga ginikanan og mga anak nga mag-istorya together. O pwede natin nga buhat pinaagi sa pagbasa sa mga libro. O number 3, akong i-emphasize o balik-balikan kay nako isip usa ka dakong Bisaya nga dili sayop o dili makapahimo kanato nga lesser intelligent kung magbinisaya kita. Language is just a language and it is not and never a measure of our intelligence. And therefore, we have to be very proud nga Bisaya kita. So English is good, Filipino is good, Tagalog is good, but also Binisaya is good. Maayong hapon. Salamat kaayo, Sai. Daghang salamat, Sir Prime, sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Hinaot namo nga mas daghan pa ang ma-inspire sa inyong obra. Amping mo kanunay. Daghang salamat, Sai. Ug again, maayong buntag sa tanan nga atong kapusong Mindanawan. Maayong buntag sa tanan, Sai. Maayong buntag. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, excited na ba mo sa Miss Universe 2021 mo ng karong buntaga bago pa man ang coronation night? Makauban nato ang pageant blogger na si Carl Sobercari. Maayong buntag, Sir Carl, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm doing well. Maayong buntag sa tanan nga nagatanaw karong orasa o I guess it's safe to say it's the most beautiful day in the universe. So maayong buntag. Today is going to be the coronation of the Miss Universe 2021 pageant. Para ba sa imo unsa ang relevance sa beauty pageant hilabi na sa sitwasyon nato karon?
Yes, so karong buntaga, this early, the Miss Universe will be crowning a new queen in Israel. And sa relevant sa mga pageant, syempre, aside sa naghahatag kini for entertainment purposes, especially sa mga fans, ang theme sa Miss Universe karong tuiga is Green Agenda, meaning naga-campaign sila for awareness of different environmental issues and sa issue na po sa global warming. So it's very purposeful aside sa entertainment or sa production nga gihatag sa Miss Universe pageant. Of course, sa walay paglangan, pangutan-on natin ka sa ultimate question, sir. Kinsa man sa tanaw nimo ang nag-stand out gyud gikan from the, the pre-arrival until now na coronation night na. Yes, so gikan sa arrival hangtod sa preliminary o karon the coronation night. Syempre daghan ang naga-stand out and naga-cambio-cambio ang mga prediction. This is the favorite of the pageant fans because they get to predict kung sino or kung kinsa ang ilang bet na mga kandidata for the Miss Universe pageant. So based on the forecast, we are seeing Paraguay topping it all. Syempre, kusugpod nga kalaban ni Paraguay is Miss India. We also have Miss Colombia, a former Miss Earth candidate. And Brazil and Venezuela are also in the circle of 5. So these 5 delegates are topping the predictions of different pages. If you were one of the judges sa Kanana Beauty Pageant, unsa sa tanaw nimo ang inyong ginapangita sa usa ka kandidata? If I were one of the judges, syempre, I will be searching for 5 Bs. 1B is the beauty of the face, the body, brains, behavior, and her overall bearing on stage. And pride kini sa Pilipinas, no? Kay ang duha sa mga judges for this year's Miss Universe, mga Pinoy. Isa na ni Ana ang country's queen of primetime, kapuso, Marian Rivera. Let's talk about the Philippines pride and bet naman sa Miss Universe na si Beatrice Luigi Gomez. What do you think is her edge among all the candidates? Siyempre, ang advantage sa representative nato aside sa sash factor is a term being used if ang country or ang representative is wearing a strong sash like Philippines and Venezuela. So aside ni advantage ni ang sash factor kay kusog ang fan base sa Miss Universe sa Pilipinas, makonsider pod si Beatrice as a silent killer or a dark horse tungod kay dili kay siya fond of posting updates about herself on social media. She is silently observing some moves sa other candidates. She was able to use that trick as an advantage in Miss Universe Philippines, and I won't doubt that she can do the same in the Miss Universe pageant. In your own judgment and perspective, pwede ba mo i-rate naman si Beatrice from 1 to 10, 1 being the lowest, 10 being the highest when it comes to her chances na masungkit karon ang ika-5th na crown sa Miss Universe para sa Pilipinas? So, liso di predict ang chance, no? Kay there are so many candidates, and if I were to assess sa capability ni Bea out of 10, I'd say 8 over 10, simply because daghan pud other competitive rivals that bears good qualities. Naa sila good facial features and a resting body as well. So, Bea really has to do her homework in order for her to be able to place and eventually take home the crown. Do you have any message naman or advice para sa ating Miss Universe Philippines? Yeah, so Beatrice, by the way, is from Cebu. So if she gets to watch this, Bea, buhata tanan na makaya nimo buhaton. And we are so proud of you. Thank you for representing our country to the best of your ability. And thank you as well for raising the flag of not just the Philippines, but also the LGBTQIA+ na flag. So thank you and congratulations in advance. We are so proud of you. Thank you so much, Sir Carl, for your time here and for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV.
Thank you din for inviting me to guest here. And ayun nga, thank you everyone and enjoy the rest of the day para enjoy din sa pag-watch ng Miss Universe pageant. Tayo mga kapuso, for sure, excited na gid mo sa resulta sa Miss Universe pageant today. Gani alang kang Carl Sobrecari na kung naagit ay gusto na butang na ma-achieve, mabuhat nato kini if we really work hard for it. Maundak ko gid kayo ang posible na makuha sa Pilipinas ang 5th Miss Universe crown. Samtang Attorney Resi maka-inspire ug makabilib gayod ang mga storya sa libro nga mga hinawas sa kalisod. Hinungdan nga nakadawat gayod kini og award. Gani nang hinaot ang usa sa mga author nga si Sir Prime Ragandang nga pinaagi sa maong obra daghang bata ug uban pang Mindanawan ang madasig nga maningkamot sa kinabuhi. Ugsay, say pod ni kapuso artist Denise Barbacena na dako iyahang pasalamat kay nahimo kining parte sa moong programa ug nakaabot pa sa ilang anibersaryo. Gani mapasalamaton sad siya sa tanan natong mga kapuso nga nagtutok sa Bubble Gang up until now. Mga kapuso, na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dalai Lama nga happiness is not something really made abruptly. It comes from your own actions and constant efforts. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Lizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.